walay angay nga kabalakan, kay siya nga nagtuyo kanato makagagahom sa tanan. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristo kanon, bisan daghag alan tuson makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalakan, kay siya nga nagtuyo kanato makagagahom sa tanan. Magpabilin kami kanimo, moagi man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw man ang takos na pasidunggan. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristo anon, bisan daghag alan tuson makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalakan, kay siya nga nagtuyo kanato makagagahom sa tanan. Magpabilin kami kanimo, moagi man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw man ang kakos nga